Di ay bata diya naghipos tas mga sanina na mo kay mga layas na lagi media nga susakay na inusak. Ying! Pipip! Sa imong biyahe ton. Hihi! Lipay! Hihi! I love you. I love you, putay. Na ako'y check up. Hi guys, majong adlaw nito kaya ada nagsaliat kog laba-laba sa mga kanina ni Dalton kay aron wa ko madangal labon kay nanghapot na ron. Kay karon gipabalihin na gazud mi karong adlaw sa amo ang bagong kuan. Gipabalihin na mi kay nahuman na daw sila repair. Dalton na yung mga ginagmay nga mga kuan ba repair nun. Wa kami na maghakot. So kuan ay nagasi undoy. Nadaan ako ni jagamong ko nga higdaan. Harap ko mong paketin o officially na dito nakabalhin kaya ini abot na dito mag-arrange pa man ko ma-arrange na natin magamit dito harap ko mong paketin sa bagong kayanan kaya ako sa lababo ng laba kaya magsakit agang baligkawang dito magtukong dito sa labanan dito pag magbarog di pa kaadyo mo sakit dada restirik si Dalton lagi dua uy, ginsa naman ni mo ang bata. Ay mo naman lang pariglahan. Ano naman na? Pariglahan naman na. Kisa may nagpariglahan ni mo itong katingi report sa DSWD. Nini-arhi bito ganina guys. Na luoy lamang po kay huwag man ko ikatabang ni dyan. Di na ko mo video o ka nang mag dunit-dunit bitaw nga na. Kanang kisay mo dunit nga na kay naba nagahu ang mga video sa Facebook. Basig na wadan ko Facebook. Daghan ko violations ba? Mo nang pasensya na lamang halos magpa-video-video. Ina ko mo dawat og nga kanang mga video kay ba na badya mo nga mabadya niya pangita ni ang social media anja. Ug mawadan kog social media dako kadtong apekto na sa mo ang life. Mga pasensya na kaadyo sa mga ni-arhe nga hadjing gibalibaran kay daghan na gadyo kog violation basig magduba nang jang Facebook kaduga dyan. Di ay bata diya naghipos tas mga sanina na mo kay mga layas na lagi media nga susakay na inusak. Ying! Pipip! Pipip! Hello guys! Layas na mi guys! Pipip! Daghan nagsini na tatay oy. Aralami agang sakyanan oy pipip! Pipip! Ganahan pod. Ay duaan ay bula. Ganahan pod. Pwede kang nga Pipip! Dalton! Asa imong biyahe ton? Asa biyahe? Ikaw gadyo, tanawan ng bata oda, sakay-sakay naman noon. Pwede lang odang, sagpaadang. Loy, Dalton. Joke lang. Ha? Ayaw dahil lang. No. Let's go. Let's go. No, di mangilabot na ng bato kay masuko si Mayor. Ano na si Karan? Huwag na yung mga bato ng panganaan. Ali. Tatay ko. Nadura ko nga ha. Adun pamunit. Oy, pamunit paggunbon. Dali. Hinay, tikan. Hi guys, good morning guys. Good morning guys. Okay, very good. Hi guys. Good morning guys. Nag-practice ko Dares Plaza guys. Up, color blue. That's blue. Let's go. What about this one? Yay! Yay! What is the color of this one? Beige. Yay! It's a beige. Yay! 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 Lipay!
Sa oras tayo. 6:38. Data. Kini guys pa mo nang giing ninyo nga taglibo kapin. Isa ni Biogeia nga kuan probiotic pud ni si Jaja na ako ni 100 million colony forming units kada 5 drops. Probiotic. Ja, pagkainom nila tanda ni nibintahan sa pagijahang kuan, jahang tai. Pero mahal lagi pud ja ang gamay ra tanawa. Yan ra kagam dyan. Pero 5 drops raman po. So, di ra pagkadyo ingag makahurot. Kung gamit pa ni sunod. Madya lang wa na sunod. Bahala di magamit. Basta wa na sunod. Grabe. O gare. Flagell nga metronidazole. Diyan sa pag-iinom. Zinc sulfate. Pero magsuka-suka lagi sa zinc sulfate. Kung naman ito dyan, murang ito dyan supplement na po pa. Para dali ito dyan maadyo dyan. So, kaya dyan man dyan isuka. Mahabwa mo dyan ng kinaon. Bisan pag 3 hours si dyan na ipainom. After si dyan mo eat. Suka ka gyapon. So, manang wala na lagi ipainom dito. Total, alam ko yung zinc kagitahang multivitamins nga Lysadam. Sorry. Lysadam. Mo na dyan vitamins ever budget ever since. So, pa ko ni suway glain. Mo pa na dyan vitamins sagad sa pagka kuan sa gamay. Oh guys, na-surprise kong undoy. Kaya ako mag-expect na yung mga ingay-ingay ni. Kaya wag siya na. Ah, ito din yung part na si Jan kuan din yung kuan. Huwag mo na yung gasod. Wow, nga ulit makitaan. Regalo kong may tatay namin. Napay, nakasuot nga, I love you na. I love you. I love you po, tay. Tagaan ni undoy. Dagsad kay mga chocolate dyan ay gamay nga teddy bear and dyan na ay I love you nga nakasuwat ya I love you dyan siga-siga pa sana oh ha? Wala naman ka paghilig ha buing wala ba dapat ko wala mo ma-expect o nga na ingani pero appreciate na imuhang effort thank you si tatay no sweet no sweet si tatay no manandot ang tatay? Na? Ingana kapuhon sa imong asawa ha? Kay arong mong asawa kiligan ba? Yan ako na siga-siga. Tinga ka? Butan si tatay? Pinangga kong tatay no? Pinangga kong tatay. No? Pinangga kong tatay no? Clean ba dyan ang hansa? Ang gisabunan, hapa dyan gi-alkoholan. Karon ra po na mga gibati ang gipa si ug sa laman ni jang gusto. Ay. Okay na. Di na magud sa mukha ng lata ay gusto luto na. Kini lagi kay na ipabuak-buak na isiga-suga na amo dili plano lagi. Na amo dili plano nga gabi lagi. Nawara. Kita mahagahi. Na-appreciate na si Undoy kay da kung gitagag nga ri. Dili ko ra nimo kuruntihan. Pwede ka na ning pan-ining kuan, uban. Mahatlik mo. Sayangan mo pumuguba oy. Naharas kita magug ka na ni Teddy. Pabigas wala. Sa Nasret. Hi everybody, salamat sa Ginoo naabot gadzud mi dari nga safe dami ila Mama Julie. Dalton dia galaroy-laroy na dia. Problema ang dalton kay di na magpakugos, gusto magsigrag lakaw. Grabe ni batane na hi sa tuli. Hi guys. Masuko si Jaw gapon ito, gusto siya magsiraglakaw, jadi mapupwede mo nga pasagdan kay jamamo mo kay di pampudhan iti mulakaw igo-igo pa man barang-barang. Oh, dari na. Hi sa tuli. Hi. Hi guys. Hi guys. Laway-laway pa jud. Oy, adto ka sulod dito tay. Adto ka sulod dito tay. Kauban na sing katiri. Dami la Mama Julie ari mi matugay. Na ako'y check up na pud, madugan ang check up kay 3 months na amo ikid na. Pagkabangan na. Haddi ko kay insag na pakag. 3 months na, di na jud yung kaadyo yung garang hasula kay das nagi, every 2 weeks man to, warang paita. So, pasalamat ko kay every 3 months na. Every 3 months, ja, ug kanang mo okay ko sa kuan karon ang mga lab, kaya naman ko mga lab pang kuan ugma. Aw, mahisig na mo na pang 6 months, hangtod mag yearly na laman, ug maluwi Ginoo, gracious Ginoo ra po'y maka, pa kuan na makapahitabo. So, guys, kuan, nakarangan! Dagan na! What is this? Hala, what is this? Hangat na lagi kayo mo dagan naman.
ning tighapon na laman kay kapoy magud kaadyo og gikan sa Alicia ja direct bitaw mi dito sa kanang ospital kay na sa ospital man ko magpa-laboratory kay brato-bratura man kaysa sa private ja wa pud sa private ag uban arong ugma usa jumi maka laboratory ko relax badi may ingag ma-pressure jud kay tas ni agi magsige magdali magpa lipad-lipad na bitaw og dagan kay magdali mag-apa sa oras kay ang doctor kay alauna man mo check up ja ag laboratory tag 3 hours man dugay man nahuman. Weekes na mulayas na. Mulayas na. Mulayas na kuno si Ja. Ang pugiro. Hoy, asa ka layas? Asa ka? Hoy, paspas na sa lakwan. Hoy, ngapa si Jan tatay? Ha! Gasan ba na tay? Pakay panihapon do, mga jud kang luto ni Mama Julie. Dapat jud guys arang bisiya jud na mga tarong. Timingan man jud nga pagtanaw na sa ang schedule ay kalendar. Sus kay kan week man sa February gang check up jadi man pwede ipagpaliban kay mahadlok po ko ba. So mga biyay laman jud mi pugus. Ja taman ra mi karong simanaha jud sa among gipuy-an kay aron di na bitaw mi mobayad og kuan kanang abang sa sulod nga buwan kinahanglan makalakaw mi karong simanaha. So, apas-apas lagi po mi sa mga oras dahil uli po na mo, kinahanglan ma-finalize na dito dyan. Siyempre, limpyuhan, pamanto na mo magipoy. Yan dapat sinaw-sinaw dito sa kalimpyo kaya pag move in na mo, arabas itong limpyuha. Kaya, nakasugod-sugod na dahil po kuog pang arrange dito sa among mga gamit dito sa among gibaghinan. Pero wala mo ko mag-vlog kay puhon na inig na mi dito ha, ramong pakitin sa among bagong nga pinayanan. Tuha, dalton tuha. Namo ko daghang chicken dito gipang parking sa gawas. Lilipad dyan, ganapin mga irogi parking. Ha? Suroy na.